may jablo na. Sa tuhon, ang jablo. Sama, paburan niyo, may jablo man. Kara. Okay ra, Chay? Kami naman likod. Tujuan pa yun. Akil din siya. Ano ka man eh? Ano? Bakong trip na nangingani diyan? Bakong trip? Pagkaran ka ba? Matiman. Di ba ka madaog sa ani kay sobrang bigas hangin? Wala. Ako bang sinamira? Ha? Yan, katong tiklog, direktor. Kastilyo na niya. Ikan, dagat rin.